Maayong adlaw no sab kaniyong tanan mga hinigugma nga mga kahigalaan o makaigsunan nga nagapadayon sa pagpamati sa atong lesson preview. Aniya na sab kita sa atong ikasiyam nga pagtuon ni ining quarter sa atong leksyon nga naguluhan Jeremiah Yok. O atong ikauban karon si Pastor Bakilabat, ang atong 1,000 Missionary Coordinator sa Central Philippine Union Conference. Apan sa dili pa ta magpadayon, mga hinigog mga makigsunan, mangayo sa tagkaalam nga langit nun, nga atong masabtan ang atong pagkatunan karon. Amahan nga langit nun, dili matagbaw ang among kagalingon sa pagtuaw kanimo, tungod kay ikaw ang Dios nga among dalangpanan, nga mo'y tuburan sa kaalam. Ihatag ka namo ang pagsabot sa mga pagtulunan nga among paghisgutan karon, kay amo kining gisalig pinagi kin Hesus nga amon luwas. Amen. Ang pagpangabli sa atong pagtuon niining semana sa atong leksyon, atong ablihon ang atong balang kasulatan sa Lucas Kapitulo 9, versikulo 23, nga nagkanayon, og miingon siya sa tanan, kon may buot mo sunod kanako, kinahanglan nga magdumili siya sa iyang kagalingon, magpasan sa iyang krus sa tanang adlaw ug magsunod kanako. Pastor Bakilabat, mao ni ang manungdanon nga gusto ni Hesus masayra nato. Unsay imong hatag nga mga pagtulunan sa ato nga mga kaigsunan, mga kagalaan ni ining maong teksto sa di pa ta moadto sa unahan nga pagtuon. So, Pastor Salyuman, ang ato nga teksto naghatag diha kanato og pagpasabot nga bilang mga Kristohanon dili ingon nga nangadto ta sa usa ka dapit nga hayahay. Pero of course ang Ginoo maghatag pud sa ato asang kahayay sa kinabuhi kay nagtawag man kita diha kaniya. Kunay panahon sa atong kinabuhi, nga napoy mga problema, napoy cross nga dapat natong pasanon. Una, gusto po sang Dios nga i-allowed kanang mga butanga aron pod na masabtan po nato nga usahay nalayo na ta sa iyang mga dalanon. Buot ba sabot pastor nga ang ato nga pag-alagad sa Ginoo, ang atong pagkinabuhi nga Kristohanon, dili ta moingon sa kalingon nga hayahay ta. Bisa pa ta og miilata nga aduna tay Dios, nagatuota nga ang Dios maoy tuburan sa tanang mga butang, sa mga kaayuhan o sa mga kabulahanan, pastor, sa atong kinabuhi. Dili ta moingon nga mahilikay ta sa mga kalisdanan. Pastor, nakaagi ka ba og pagdaro? Magdadaro jud ko. Magdadaro gyud ka. O ang akong ginikanan mag-uumasad. Og naka-experience sad ko sa pagdaro. Ngano ka sa imong panghunahuna nga ang karabaw nga idaro butangan magyugyugo? Gikunik siya sa daro nga mo imong gunitan sa diha nga magtudling ka. Tudling bagyapon sa inyong nga sinultian. Ang tudling sa moa murag kuan. Kanang straight nga straight linya. Nga linya. Oo. Unsay imong paglantaw na nganong butangan man sa gyugo? I don't know kung pare atong pangunahuna, pero una, ang pinakalig-on pod nga bahin sa lawa sa Kabaw ay yang liog. Oo. Liog po naghapon no, Cebuano. Liog, oo. Tapos kung ang Kabaw magdaro, tanan nga mga bugat diagi sa liog niya. So di tingali kapuyon jud ang Kabaw anang diya sa liog niya ibutang jud ang yugo. So mo na nga dili pwede sa tiil, sa liog jud aron nga tadlong ang linya sa panahon nga siya magdaro. Sa ato pa niya din yung pwersa niya. Sa ato po sa tao, dunay duha ka mga dapit sa ato nga partistong lawas nga diha nato ibutang ang mga bugat nga mga palasanon. Naay mga tao nga ang ilang ginagamit ulo. Magtanaw ko dito sa mga pastor kanang maghakot bitaw og sinako nga mga kopras. Kay wala man sa amoy sugarcane plantation. Kaman kalubian, ana. Ulo. Doon na po ko'y makita nga aris abaga.
ako mas mo prefer kung na ako'y pasano nga bugat abaga. Dili ko kay sa ulo. Ang kabo partner sa akong sayran nga doon na po'y duha. Likod. O kanang dinhi likod nga og magkuang kag kupras or sinako nga humay anaon. Dunay gusto sa Dios niini alang kanato nga gibutang diri nga mga palasanon nga kung buota mo sunod kaniya magdumili ta sa atong galingon nga dili atong kagustuhan. In other words, partner, sa kung ato nisugot ta og kabaw, pero kani siyang ato leksyon karon nisugot mo sa tao ang yugo butang po sa ilaha. So kani sa pagkaklaro ng pagkaistorya, kani may tungod jud sa kinatuog burdens. Mga palasanon sa kinabuhi. Mga kagulanan. Tanan nga mga butang. Kagulanan. Ang Dios nga nagamit sa iyang mga propeta nga mga tinuod. Doon na siya'y buot ipadala nga mensahe kanila. Dili lang nato tan-awon sa mga pulong kung dili mga dunay mga object lessons nga angayon masayran sa tao. Gani si Jeremias doon na siya kasinatian nga naggamit po siya ato ng hisgutan niya sa unahan. Aron lang nga kita makahibalo sa ato ng mga manggibug aton. Ang karabaw nga mag-arado, doon ay duha ka klase partner. Kahoy, o doon na po'y murag steel. Lipat ko sa ngalan ng murag steel. Pero daro magyapon siguro na, no? Daro gyapon. Sa inyo kining duha bagyapon ay katong murag steel. Pero sa panahon ako, partner, medyo steel nang gigamit. Wala na gamit og daro nga kahoy. Kahoy putong umaon niya ang tumoy mura siya og steel. Murag ilang sapatos. Ang lain nga mga punto sa gisgutan nato partner nga yugo sa kinabuhi mao na ang atong mga challenges po. Challenge na sa atong kinabuhi kung unsaon na to pagkarga na nga mga burden. That's why, partner, sa aton nga mga kaigalaan sa mga kaigsuonan nato nga nagpaminaw diha sa aton nga lesson preview, aton kinahanglan tingali aton ibutang sa atong pangunahuna nga kaning title karon Jeremias Yoke. Kani nagpamatuod diha kanato nga bilang mga Kristiyanos dili ta maglikay sa atong kaugalingon kay kuyog diha nato sa atong pagpangalagad ang ginatawag nga burdens ingon sa Ginoo nga dapat nato pasanon ang cross. Pero kanitanan nga gi-allowed sa diha sa Ginoo sa ato partner aron kita makalahot hay jud nga makadabot ta sa gisaad niya kay kinahanglan jud na matabo sa atong kinabuhi aron pod ang atong kinabuhi ma-change, mausab pinaagi ni anang mga yugo or burdens sa kinabuhi sa mga Kristohanon. Doon na po yung mga tao partner nga ilang gibati nga ang burden lisod nila madaog sa ilang kinabuhi. Doon na ba kay mga bahin sa imong kinabuhi nga imong giisip nga burden marag lisod imong madawa? That's why, partner, Pastor Saliuman, dapat jud masabtan naton bilang Kristohanon sa aton tagpaminaw nga mga kaigsuonan. Kay daghan baya sang aton nga mga kaigsuonan pod mitungod sa burden sa kinabuhi nawala pod sa pagpangalagad. Nga dapat nato jud sabton pag-ayo nga ang uban, nagunaw na sila nga ang ila pagpangalagad, wala na mga burden sa kinabuhi. So pag-abot sa mga lulan o mga burden sa kinabuhi nila, nagpalayo sila diha sa Ginoo. So kinahanglan to sabton bilang mga Kristiyanos, kaniadto nga mga propeta, bisan pang mga apostoles kaniadto. So dapat yun ta mag-agipod sa ginatawag nga mga burden sa kinabuhi, kay polishing man ni partner o Pastor Saliuman. That's the way God polish us, aton attitude, character. Aron nga atong karakter mausab sama sa karakter ni Jesus Christ. Gusto sa Dios nga atong tagdon ang usa ka mga problema sa kinabuhi nga doon na tay pagsalig sa iya. Dili ta maningkamot sa atong kaugalingon mo na nga si Jeremias sa iyang panahon nga kung doon ay mga malisod nga kahimtang sa mga katawhan palibot kaniya nga dili unta siya maapektaran. Pero naapektaran siya. Mao nga
Dunay mga panahon nga Hilak di siya, hilak. Hilak yun siya. Pero kay lisod na po nagditang hilak, no? Pero ang tao doon na may naglalalain nga paghilak. Hilak sa kalipay, hilak sa kasuko, hilak sa kaguol. Ako, naka-experience ko partner nga alang nako. Mura og akong na-blame ang Ginoo. Kay wa po ko experience nga sa akong father side dunay namatay. So complete gyud sila. Hasta akong lolo ug lola na pa. Sa ako pong mother side, complete pod. So wala ko ka-experience og namatay. Sa diha ang hapit na ko mo-graduate sa kolehiyo, ang akong amahan namatay. Third year college ko. Di ko kadawat. Kay 45 years old lang namatay. Muna nga akong na-blame ang Ginoo. So, sa nagunahon na ako sa kinabuhi ni Jeremias, nakaingon ko nga, normal, na affected pod ang iyang kinabuhi ni ini nga kahimtang. Apan moadto ta sa una nga punto sa atong lesson ini nga semana nga si Jeremias sa iyang kinabuhi moadto siya sa usa ka lugar nga usahay solitary, layo sa uban. Ako nga pagkatao, dili ko mabuhi nga mag-inusara ko. Muna akong personality. Ikaw murag okay lang siguro ka. Medyo okay ra. Ako murag dili kay na magug pagka sanguine, do na magug pagkatukatib nga tao. Mura og makatugog di ko ka istorya. So sa akong hunahuna nga I'll not be happy kung wala ko'y mga friends ka palibot nako. Pero tanaw na to ang kinabuhi ni Jeremias kung unsa ka ni ang iyang kinabuhi. Apan ato sang basahon ang Jeremias kapitulo 16 aron makahatag ta og katin-awan sa atong mga namati nining atong pagtuon sa leksyon. Jeremias kapitulo 16 nga nagkanayon sa bersikulo niya. Onya mingon pag-usab ang Ginoo kanako. Muna ang sugo sa Ginoo kang Jeremias. Bersikulo 2. Ayaw pangasawa o panganak dinhi niining nasura. Bersikulo 3. Kaya ang kabataan nga mataw dinhi o ang ilang maginikanan. Bersikulo 4. Mga matay sa makalilisang nga mga kasakit. Walay manghilak alang kanila, og dili sila ikalubong sama sa tae, matapok ang ilang mga lawas diya sa yuta. Mga matay sila sa gubat og sa gutom, og ang ilang mga patay nga lawas panganon sa mga langgam og sa mga ihalas nga mananap. Bersikulo 5, ayaw pagsulod sa balay nga may nagbangutan, ayaw pagsubo alang kang bisan kinsa, dili ko na sila hatagag kalinaw o pakitaag kaluoy og pagmahal. Ako ang Ginoo, mao'y nag-ingon ini. Bersikulo 6, ang mga dato og kabos nining nasura managsamang mga matay, apan walay magbangutan o mulubong kanila, walay magsamad sa ilang kugalingon o magpakiskis sa ilang ulo, aron pagpaila sa iyang kasubo alang kanila. Bersikulo 7, walay mangaon ug mag-inom uban sa namatyan aron pagduyog sa iyang kasubo. Walay mopakitag kaluoy bisan paniadtong namatiyag amahan o inahan. Bersikulo 8, ayaw pagsulod sa balay diin may nagbangkiti aron mosalo kag inom og kaon sa katawhan didto. Bersikulo 9, pamati kay ako ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios Israel nag-ingon, pahilumon ko ang mga pagmaya o paghudyaka, ingon man ang tingog sa bagong kinasal dinhining nasura, ang katawhan dinhi makasaksi inig kahitabo niini. Mao ni pastor ang gisugo sa Dios kang Jeremias. Grabe no? Moabot ni ining nasura ang kasakit, kagulanan o uban pa nga mga butang nga lisod. Nya iyang gi hanay. Ayaw pagsulod ni anang balaya kung dunay nagbangutan.
Unsay kung ikaw unsa kay imong bation ini? So, mo siya, Pastor, ang gibutang sa atong leksyon diri, A Solitary Life of Jeremiah. Kinikita na to ng pagka-lonely ni Jeremiah, nining panahon na. Tapos, ang Ginoo mismo ang nagsulti diya kaniya, ngayon ana ang iya himuon. So, kung sa atong leksyon nagsulti nga ang Ginoo nagsulti kay Hosea nga magpangasawa, pero nagsulti sa kay Jeremiah nga ayaw jud pagpangasawa. Pero ako po nakuha diri sa aton nga leksyon nga naman ang Ginoo nagsulti diya kaniya nga tingali ato ni sa Tagalog dako nga pagtagad nga usad dinhi nga nakahibalo ang Dios nga kung mangasawa kani si Jeremiah katong panahon nga sila ikangker na sa Babylonia, kung siya nay asawa o na say anak, nagsidako nga problemahon jud. So katutabang to sa Ginoo sa iya nga pagkita nato murag i-abstain man siya sa ginatawag nga pagpangasawa. So mao na Pastor Salyuman, ako po gikuha nga lesson sa akong kinabuhi sa presente na to nga panahon karon nga kung ang mga tao dili tugutan sa Ginoo makaanak, una pa yung mga tao nga di po tugutan sa Ginoo makapangasawa, nabay dako po nga rason diay nga wala po nato masabtan. Kaya ako'y duwa ka igsuon nga wala nangasawa sila, wala jud sila kaanak. So wala ta kibalo na pod rason ang Ginoo nga wala sila gi-allowed nga nakatagaan og anak nga usahay dili kana sila to masabtan. Pero sa side ni Jeremiah, dili gusto sa Dios nga siya makaminyo og makaanak kay kabalo ang Dios kung unsay resultahon sa mga tao nga ikangker sang Babylon sa panahon nga kuhaon na sila sang Babylon. Mo na nga daghang mga matay kung nakiasawa, daghang nakiasawa gibati nimo pagbiya, nakianak gibati po ning pagbiya. Mao na sa aton mga kaigsuonan. Naay panahon ang Ginoo mag-allow sa isa ka mga butang nasa plano sa atong kinabuhi nga dapat nato batunon kung unsay ihatag di sa Ginoo sa ato. Dunay mga butang, pastor, nga ang ngaya lang hinuman ngano nga makapangutana sila nga maabot man sa ila ang mga kalisdanan. Ngano maabot man ang mga dili angayan nilang dawaton sa ilang kinabuhi. Kung atong ipadayunon ang mga bersikulo 10 sa kapitulo 16 nag-ingon, inighisgot mo ninimong butang ngadto sa katawhan, mangutana sila kanimo nganong silutan ko man sila og ingon niini kapait. Mangutana sila kung unsa ang makalapasan o buhat nga dautan nga ilang nahimo batok sa Ginoo nga ilang Dios. Of course, mao gini ang pangutana. Bisan kita mangutana ta nga, ngano kang nagsakit man kuno? Ngano ka nga miabot man sa ako nga kalisdanan? Ngano nga miabot man ning kasakitan sa kinabuhi? Bersikulo 11 nag-ingon, ingna sila nga ako ang Ginoo nga nag-ingon, ang inyong katigulangan mibiya kanako og mialagad og misimba sa mga Diyos. Mibiya sila kanako og wala nila tumana ang akong mga pagtulunan. Sa di pa tumato, pastor, sa unahan, dunay dako nga leksyon imong makutlog din. Unsa day hinungdan nga usahay moabot ang mga kadautan sa atong kinabuhi. Kaning mga tawhana wala naglibog sila kung ngano man ingon ani matabo. Pero of course kani siya anticipate sang Ginoo sa panahon nga isulti kani ni Jeremiah sa ilaha basi mangutana sila ingon ana. Mao ginang kasagaran. Mao kasagaran. So usahay kita nga mga tawo daghang pangutana sa Ginoo. Pero kung tingali ang Ginoo nagsulti jud kay Jeremiah nga ingon ani itubag sa ilaha aron mamalandong sila nga ang katong butanga nga mahnabo diya kanila nga kasakit kana resulta sang ila pod pagpakasala sa Ginoo. Tungod kay mibiya na sila. Mibiya sila sa Ginoo. Mialagad sila lain. Lain. Misimba sila lain. Lain nga Dios. Maunay ang ngayan pamalandungon nato mahigugma nga makigalaan makaigsunan. Importante alang kanato nga magpabilin gyud ta sa atong connection sa Ginoo nga siya ra gyud ang atong alagaron. Uban nato posible dili ta makalagad sa Ginoo kay dunay ta daghan nga kabtangan nga ato nga gikapulikian. Hinumdumi nga ang atong mga kabtangan dili kini makahatag kanato og kahilwayan sa atong kinabuhi. O posible tungod sa atong posisyon ining kalibutan mao ni hinungdan nga nakapalayo sa atong kinabuhi sa Ginoo. Apan tigam ni kini nga mga posisyon nato ining kalibutan dili kini maghatag katagbawan sa insakto natong gusto maangkon sa kinabuhi gawas lamang kang Ginoo Hesus.
dugang pa partner sa aton nga mga kaigsuonan nga naminaw sa aton nga leksyon. Usahay may panahon nga na-satisfied ta sa aton nga pagka-faithful sa pagpangalagad sa Ginoo, tingali pagserbisyo diya sa Ginoo, tingali sayo sa buntag ta mangadto sa simbahan sa pagpanimbahon. Pero atong susihon, atong kaugalingon, kay ang Dios nangita siya sa aton pagka-faithful, pero nangita jud pud ang Ginoo sa ato ang pagsunod diha kaniya. Kay pwede ta nga mangin faithful kita diha sa Ginoo, pero naay panahon nga dili tanan nga faithful nagtuman diha sa Ginoo. So dili tanan nga panahon nga kita sayo ngadto sa simbahan, ang ato nga pangalagad ato relasyon diha sa Ginoo insakto tanan. So ato ibutang sa ato pangunahuna nga samtang sa panahon kita nagpangalagad sa Ginoo, nangilanglan kita magsunod po diha sa Ginoo, especially sa iyang mga balaod. Sa mga unang makigayunan nga atong gisgutan dinhi partner, miingon ko nga ni ay gamay nga lantaw nato kung aton ipadayon ang bersikulo 12:13 dinhi. Apan sa di pa nakabasa ang sig malimot ang sa ato magud karon nga kapanahonan. Imbis nga ang gibuhat, ang mga binuhat maoy musimba sa nagbuhat, ang naghimo na hinuon maoy misimba. Tanaw na to. Versikulo 12 sa Kapitulo 16. Apan labaw pa ang inyong gibuhat kay sa gibuhat sa inyong mga katigulangan. Kamong tanan nga gahig ulo, daotan og dili mo sunod kanako. Versikulo 13. Busa, hinginlan ko kamo gikan niining nasura ngadto sa nasod nga wala hisayri. Ninyo og sa inyong mga katigulangan, didto mag-alagad kamo sa mga Diyos adlaw ug gabi og dili ko kamo kaluyan. Imo ganin ang gisulti nga usahay dili ta mosimba sa atong Ginoo. Kaya ang atong ginasimba dili atong Ginoo. Muna nga kung may Diyos ka nga hinimo nining kalibutan ang tao na mosimba si Diyos. Ang di makasulti, gisimba sa makasulti. That's why Pastor Salyuman kon atong gid lang taon ang Old Testament. Ang pinakaklaro gid nga paglantaw sa Old Testament. Nga naman ay ups and downs sa kinabuhi sa mga Israelites. Although ang mga Israelites mga tinawod jud na sa Ginoo. Nga naman may ups and downs sila kinabuhi. Kung atong lang taon ang issue jud diha nga ang mga tao usay magpanimba sa Dios, unsay mga tao magpanimba po sa Dios. So sa panahon magsimba sila sa Dios, pildi sila sa ilang mga kaaway. Sa panahon sila magbalik diya sa Ginoo, daw na po sila sa mga away dito sa Old Testament time. Ang point nako, ngang isyo sa ila kadalagan, depende sa pagsimba nila sa tinuod nga Dios o sa pagsimba po nila sa mga Dios kaniadto. Sa kinabuhi ka ni Jeremias wa kay nako gyud makutlo ning iyang tibok kinabuhi, dili ka kay kining iyang kinabuhi nga padtuon siya sa mga solitary places tungod baka kay doon na siya background sa pamilya ka nga melancholic pod. Mga imposible murag dako ang posibilidad. Pero ang nakanindot lang kay si Jeremiah na ang direksyon sa Ginoo alang niya. Kita kado na ba kay direksyon ang Ginoo nato nga dili man siguro nga mo-warning ta nga sa mga tao sama sa kang Jeremias apan doon na ba kay mga direksyon ang Ginoo sa atong kinabuhi karon nga magkinabuhi tang suod niya. Kaya ang Isaiah 59:2 ang Dios di magpalayo nato pastor. Ni asa kanunay nato. We are governed by two forces, good and evil. Muna nga nakita sa Dios sa atong kinabuhi nga dili siya magpalayo. Apan ang Isaiah 59:2 nagsulti nga ang ato makasalanan mo ay nakapatago o nakapahilayo nato sa tubangan sa Dios. So kining kahimtang sa panahon ni Jeremiah, tungod kay ang mga tao wala na mag-alagad sa Ginoo. Akong gibasa ganina, gahig ulo. Matong giingon ganina, gawas nga sila gahig ulo, mga tao pagyod nga dautan ug dili mo sunod sa Ginoo. That's why pagsulti sa Ginoo kadto kay Jeremiah nga igsulti diya sa mga tao.
Nakahibalo jud ang nakahibalo na jud ang Ginoo nga kaning mga tawhana mga gahi sila di sila magtuo diya sa Ginoo. Nining kahimtang ni Jeremiah, Pastor, nga usahay yang gibati ang kagulol, nagkinahanglan baya po nig support. Pareha ba sa atong kapanahonan karon? Nag-travel ko from Bacolod paingon dinhi sa Cebu. Nya niagi ko sa kinini ang terminal diha sa Toledo. Na ako dihay nabasa nga unsay atong ikatabang sa kanabitang magkamit og suicide. Galing kay ang akong bulpin ako mang nabutang dito sa ilawom sa kumbag. Alang-alag ako pang pero nindot kayo nga mga sugyot. Muna nga nagtanaw ko sa kinabuhi ni Jeremias unsa ka ang atong matabang alang niya sa mga panahon nga nakinahanglan siya og solitary place. Unya burden pod siya kinabuhi. Sa istorya ni Jeremiah kung ato lantawon ang aktual niya nga sitwasyon sa pagkakaron. Tingali partner sa usap pod sa atong kinabuhi nakaagi pod ta ingon ana ang sitwasyon nga nangihanglan pod ta og tabang sa mga tao. Si Jeremiah wala si anak, wala po si asawa. So may man ato karon natay asawa. Napatay pautwasan sa ato gibati. Sa atong mga gulol. Kaguol. Pero naay mga tao sa kalibutan nga tingali nagkuan sila, naghulat sila sa mga tao pod nga makasabot nila og ato po sila matagan og inspirasyon sa kinabuhi. So mao po ning natabo kay Jeremiah, pero ang atong eleksyon nagsulti diha kanato nga this is intentional sa side ni Jeremias nga kinahanglan siya mag-inusara kay ang Dios na gihatag siya nga instruction diha, mensahe sa tuwa pa, ayaw na lang ka magyaw-yaw diha, ayaw na ka magwali ng mga tawhana, ayaw na magsuod diha, ayaw pag-uban na sila, kay wala na useless na imuon mo diha. So imuon mo, palayo na lang ka diha sa ilaha. So kuha na lang, hatag na ka mensahe silang pagtapos nga mensahe, nga matabo sila diha, ikangkir sila sa Babylonia. Doon ako'y suod nga higala, partner. Namatay ang asawa sa pangidaron nga 29. He's a worker. Ako nga sud nga higala, wag gyud ko ba maka-ako sa iya pagsulti. Pag-comfort na lang sa iya. Kaya ako nakita ni nga tao nga dunay pagkamilankulik. Ang akong unahuna nga kun ako siyang istoryahan sa panghitabo ba nga, imagine 29-year-old pa lang iyang asawa niya namatay. Siya siguro ato mga 32, mga 33. Di ko gusto nga musulti niya sa kalisdanan nga iyang Dugay-dugay siya, dugay-dugay to kay cancer man ang iyang asawa, ang iyang sakit. Pero usan na nakapanahon nga nagkuyog mi, wa gud siya kuan pastor, wala gud siya kapugong. Ingnan ko niya abi nimo Sam. Naghulat ba ako sa imong mga istorya sa kadtong panahon nga na ako sa pagbangutan. Wa ko katingog diretso. Nasayop day ko sa kong kagalingon. Nga niadto din panahon na unta siyang kagulanan. He needs me as a friend. Nya ako lang sigsulti abi nimo. Mura og sakit magud sa kong kagalingon nga human sa mga panghitabo. Sultian ta ka. Unya ma-recall nimo, mahinumduman nimo ang pila ka bulan nimo kasakit sa ospital. Kay magbaktas-baktas ra ni siya partner sa Cebu. Kay naipanuno na siya kwarta. Ano nakaingon ko nga dunad ay mga tao nga nanginahanglan nato. Apan wa lang ta mo offer sa angaya nato isulti. Mao na nga dili sayon nga dunay mga ingon ini. Pero sa kahimtang ni Jeremias, mamampo na gusto siyang kinabuhi nga doon na say eksklusibo lang sa iyang kinabuhi aron siya makakat-on og maayo kung unsa na siyang kinabuhi. So partner sa tuang tingal sa aton nga mga kaigsuonan ug mga higala nga nagpaminaw. So ang eksperyensya ni Jeremias naghatag di kanato dako nga leksyon nga bilang mga Kristohanon nay panahon nga di nato masabtan ang naitabo sa atong kinabuhi nga maayo man ang atong pagpakirelasyon diha sa Ginoo. Pero ang Dios nag-allow ana
nga matabo sa atong kinabuhi sama kang Jeremias, kana say plano kay Jeremias, na say mensahe nga hatag diha kay Jeremias. So sa panahon nga natay mga kagul-anan, ayaw ra ta palayo sa Ginoo, time will come nga ato di masabtan nga numan gi-allowed kana sa Ginoong butanga sama kay Jeremias nga ato masabtan sa panahon nga ang Ginoo maghatag diha kanatong mensahe, ato masabtan ang plano sang Ginoo sa atong kinabuhi. Ang ato ara ato padayon ang pagpangalagad, ayaw ta pagpalayo diha sa Ginoo sama kay Jeremias kay masabtan masabtan nato ang hitabo sa atong kinabuhi basta naana ta sa Ginoo. Okay, partner, moadto ta sa atong ikaduha nga point sa atong nga lesson about Jeremiah's yoke. Ato na ganyang gihisgutan sunahan nga ang yugo mao kini ang ato mga burden. Mao kini ang ato mga palasanon sa atong kinabuhi, mga kagul-anan, mga kasakit. Sa record sa Jeremias kapitulo 27, nagsangon si Jeremias og yugo ninyo nga kahimtang sa iyang kinabuhi. Nga nagkanayon ang bersikulo 1. Sa diha nga ang anak ni Hosias nga si Sidikiyas nagsugod paghari sa Juda. Bersikulo 2, gisugo ako sa Ginoo paghimugyugo nga hinigtan og panit og gipasangon niya kini sa akong liog. Unya gisugo ako sa Ginoo sa pagpadalag mensahe ngadto sa mga hari sa Idumea, sa Moab, sa Amon, sa Tiro og sa Sidon pinaagi sila mga embahador nga miadto sa Jerusalem sa pagpakigkita kang hari Sidikiyas. Bersikulo 4, ang Ginoo nga labing gamhanan ang Dios Israel nagsugo kanako sa pagsulti kanila nga kinahanglan gyud sultihan nila ang ilang hari nga nag-ingon ang Ginoo. So naagyoy natural gyud nga gibutang nga yugo si Jeremias. Kini nagpasabot sa iyang humiliation, sa iyang pagpaubos sa kagalingon nga naagid siya dako nga burden sa iyang kinabuhi. Unsay imo nakita, partner, nga mga burden ni Jeremias? So usa diri ka gusto ipahayag sa Ginoo sa kay Jeremias paghatag sa iyang yugo, kag ingon niya lantawan ninyong yugo sa iyang liog, isultihan niya ang mga nasod nga kaning mga nasod ba marog kuyugay po sila sa mga Israelites. Nagunahon na sila nga lig-on sila aron nga ilapod awayon ang Babylonia. Pero ang Ginoo nagsulti nga kaning yugo sa ko mo po ning inyo yugo pod. Kang matabo diya kaninyo biskan unsahon ninyo, ang Ginoo nagsulti nga wala gid kamo mahimo sa Babylonia. Matabo nga sabit na lagi kumuunta sa Babylonia. So kay ingon ani ang mensahe nga ang yugo nagsimbolo kani sa kanang burden diha nga matabo pud sa nasod nga dili ang mga nasod makapildi sa Babylonia. Sila tanan mapildi jud sa Babylonia. Kay gihatagan pa sa Ginoo kagahom ang Babylonia nga maoy magbuntog ngadtong mga panahon na. Aron mapakita sa Dios ang iyang paggamhanan. Iya gid plano. No, Sa pagkamatuod gisulti sang Ginoo nga submit lang gid kamo sa Babylonia. Iya gid plano nga ingon anak matabo. So that's why sa aton election din usahay magunahon na ang Israelites ngano man tinaw man ta sa Ginoo, ngano man ihatag ta niya sa Babylonia. Wa ka makasulti ni mga tawo nga unfair ni Ginoo. Amo ginang konklusyon sa mga taga-Israelites kaniadto. Kay gibati jud nila nga tinaw sa Ginoo ngano man ihatag sila dos kapahamakan. Ngano nga ingon ani ang kalisdanan. The same is true sa atong panahon karon, Pastor Saliuman. Usay bation nato nga Kristohanon ta. Usay gibati nato Kristohanon ta pero wala nato malantaw tong kaugalingon nga wa dayta maayong relasyon sa Ginoo. Usay manabot sa atong kinabuhi, usay ang Ginoo pa aton i-blame. Ako dugay-dugay naman ko nga nagpastor. 28 years na. Pero doon ay mga panahon in my early years in the ministry nga murag muundang ko. Kay doon ako gibati nga mga burden nga daw lisod nako manghigala daog. Labi na kong magisgot na og financial matter. Pero akong gi-realize ako maning gi-submitar akong galingon sa Ginoo nga mag-alagad ko niya nga anuman nga usurrender man. Panaglipay ko nga ang Ginoo taliwala sa mga kapakyasan nga akong nahimo. Nakaabot pa ko ni mga panahon na. Apan mapadayon ko pag-ampo sa Ginoo. Kay layo-layo para ba ang daoganan nga makaingon ta nga atog ma-fulfill ang years of service atong pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga sa kinabuhi ni Jeremias,
bisan pa og dunay mga magibog aton niya siyang kinabuhi, nagapadayon siya sa pagpasaan ini. Moadto ta partner sa ikatulo nato nga pagtuon sa ato nga suhito, ang war ni Propeta Jeremias. Kay doon naman gupoy mga propeta nga nagapaila silang kagalingon. O hibali, nga sa di pa mobalik ang Ginoo, kung atong basahon ang Mateo Kapitulo 24, nga magbantay ta, kung doon na po yung mga propeta nga mga bakakon. So, unsay ikasulti ni mo ining mga bahina sa kinabuhi ni Propeta Jeremias? Kani Pastor Saliuman nga War of the Prophets. May duwa diri ka propeta, si Hananiah kag si Jeremias. Ako kani siya nakita sa ato sitwasyon karon in other situation kag sa panahon nila kani adto. So we cannot deny the fact nga kung ang mensahero sang Dios naningkamot sa paghatag sang kamatuoran, ang yawa pod naningkamot sa paghatag pod sang iya nga false nga mayong balita sa mga tao. So kani showdown ni Jeremias o ni Hananiah, murag tag-ubuar. Ang tag-ubuar nila nga duwa. Pero atong lang taon kay ang istorya man god, si Jeremias nagtagna nga ang Israel, manapay kauban nga nasod gani, nga mapildi sila sa Babylon. So ang counter-attack na pod ni Hananiah, dili na siya mao. Kanang ingon ni Jeremias nga yugo, nga mo kanang matabo sa tuwa nga kabugaton. Sa tinuod dili na kay ato na siya dugmukon nga pagkayugo. So kaniadto ang mga tao naminaw jud sa kay Hananiah, kay usahay kita nga mga tao, Pastor Saliuman, basta gani nga pabor sa tuwa, amo gina ato nga unahon-haon. Tama na. Pero dili tanan nga pabor baya insakto. Mao. So mao ni sa nga sitwasyon dinhi sa kay Jeremias ug sa Hananias. Siguro kung sa panahon nga tuwa po ta didto, nga pabor po sa tuwa ang mensahe sang usa. Maadto tas pikas. Ado mag-ingon ta tingali nga mo sang tinuod nga propeta kay pabor man ta sa pabor man ta sa iya gisulti. So mao ni siya Pastor Saliuman ang natabo between Hananias and Prophet Jeremias. Muna giingon unta nga maayo naton sundon ba nga let us learn from our mistakes. Unta nasayo man to mga tahanan sa unang mga panahon silang gidangatan, unta wa pa man sila nakita nga sayop sa mga gihatag sa Dios kang Jeremias, nagsunod lang unta. Pero ang nakamaot kay nagapadayon sila sa pagpamati sa kang Jeremiah nga dili mauni ang gikan sa Ginoo. Apan wala nila masayre nga ang tinuod gyud nga nagdala sa mensahe nga gisugo sa Ginoo si Jeremias. Dili si Hananiah. So usa partner kaleksyon jud aton nga matun-an dinhi nga kita nga makatahuan sa Ginoo nga ningkamot ta sa pag-alagad sa Ginoo. Dili tanan nga pabor nga nagabot sa atong kinabuhi tama. Naay pabor nga gikan pod sa yawa. Aron counterfeit. Aron pod nga dili nato paminawan ang insakto. So sama ni sa natabo kay Jeremias kag Hananiah. So kung ato lantawon Pastor Saliuman, ato lantawon diha, ang mensahe ba niya, mensahe sa grasya. Mensahe sa grasya. Tama. Nga dapat nato i-explain pag-ayo kung unsa jud ang pinaka-insakto nga pagka-explikar sa grasya. Kay usahay mayra panahon nga aton pagsabot sa grasya nga kung nagrasyahan na ta, di na ta maningkamot sa pagsunod sa Ginoo, especially siya nga balaod. So sa Pastor Saliuman po nimo nga pangunahon na aning dapita. Mo na nga ingnon nato sa kahimtang pod nga koneksyon sa atong kapanahonan nga ang uban kunahon nga tungod kay ang Dios grasya na say kaluoy magpadayon na lang gyud ta sa pagpakasala. Kay ini magrasyahan raman ta. Apan hibal-i nga ang kadagaya ang gihatag sa Dios kanimo. Pasayloon kaniya apan kung magpadayon ka pa sa pagpakasala, mao na giingon nga nakasala ta batok sa espiritu. So mao na Pastor Saliuman nga sa panahon nato karon, once ang tao magpaminaw nga sayon ang kaluwasan sa isa ka gisulti sa tao, bisan ang point nako nga sayon natay madunggan nga mensahe sa grasya nga di nata maningkamot sa pag-usab sa aton kinabuhi. So ang mga tao
Pagkakita nila, pagkadungog nila nga pwede laman da grasyahan, nga wala mausab ang atong kinabuhi. Mao pod na sa mas panahon ni Jeremias, mao pod na ilagi accept nga tinuod. Kaya nga naman di nakamaningkamot sa paghimo sing maayo, ang himuhunahon na basta grasyahan ka na, luwas na ka. So aton dapat na to isabton yun pag-ayo kung unsay tinuod. Kaya actually, ang gisulti ni Jeremias, grasya po to. Pero kinahanglan to sila maningkamot sa pagsunod. So ang gisulti po ni Hananiah, grasya po to. Pero ang mensahe ni Hananiah sa mga tao, grasya, nga okay ra, nga ang mga Israelites, wala na ning kamot sa pagsunod sa Ginoo. Di ba hambal sa Ginoo ganiha? Gahig-ulo. Gahig-ulo. Mauna nga, doon naman gud mga pagtulunan po sa atong kapanahonan karon. Aron nga ato makigalaan o makaigsunan makahibalo nga tungod kay gipakamatyan nata ni Kristo sa Kalbaryo sa cross. Okay na. That's enough na. Apan hibal-i nga ang pagpakamatay ni Kristo sa Kalbaryo sa cross, iya lang gi-justify ang ato nga makasalanan. Dilibot pasabot nga tungod kay pakamatyan ta ni Kristo sa cross, bisan nalag-un sa atong himuon, okay na. Kaya nga nung nag-ingon pa man ang Ginoo nga ang tanan nato mga binuhatan pagadalhon niya sa adlaw sa paghukom. Ngan hukman pa man taniya kung ang iyang pagpakamatay sa Kalbaryo sa cross alang sa tanang mga tao, that's enough. Tapos partner, kung mangadto taglangit na hindi ta maningkamot sa pag-usab, ingon na lang nato anak ayon lang pag-usab. So muni usa na to kapag sabot sa ato nga sa mensahe ni Jeremias kag ni Hananiah kani adto nga nakahatag og impact sa mga tawo nga naminaw bangod katuuyon sa ilaha, murag sa side sila ni Hananiah. Okay. Wala sila na side kay Jeremiah. Muna nga naging ato leksyon unsay atong ika-leksyon sa ato pod niini nga kapanahonan karon. Unsay makuha nato nga leksyon karon. Muna nga alang kanato nga makigalaan o makaigsunan, ang leksyon nga angay natong tamdan niining atong kapanahonan karon. Ato gyud naon kun unsa nga mga pagtulunan nga dili masukwahi sa Dios. Dili lang kay tungod naghatag og pabor sa atong kinabuhi. Kay pastor, ang uban nagunahon amang gyud nga tungod din ning grasya sa Ginoo, wala na ning uban. Kay na ibadid na diha. Muna nga sa akong gihatag nga presentation sa una dinhi, dili na kayo kinumdum kung ikaw ba ang ahoy kauban o si Sir Glenn ba o ken sa pato nga kung miingon ta nga niya nata sa grasya nawala ang kasuguan. Muna akong ingon nga kung wala na'y kasuguan, wala na'y pagpakasala. Kaya nga nung makasala pa man ka og way sugo. Sa ato pa kay wala naman kasuguan, way pagpakasala. So kuha naman pagpakasala, wala na ta magkinahanglag manuluwas. Kung wala na ta magkinahanglag manuluwas, wala na tayo Kristo. So kung wala na tayo Kristo, ngano mo adto pa man nito ta sa ginharian ni Kristo, wala naman tayo Kristo. Kana nga mga punto mga higala mo na atong pamalandungon. Nga kitang tanan ra ba mga tubang sa hukmanan sa Dios. So mga higala og mga kaigsuonan nga nagpaminaw sa aton nga lesson preview, dapat nato sabton jud ang gitawag nga pagtulunan sa grasya kay ato lang tawon nga daghan nga mga tawo nangalaglag sa panahon ni Hananiah ug Jeremiah kay pabor magud tong sulti ni Hananiah sa ilaha nga grasya nga ang Dios mao ang magtabang diha kanila bisan pa sila wala magsunod diha sa Ginoo. So ang natabo ang mga tao sa mga Israelites kaniadto na ipaidalom jud sa Babylonia ug daghan nga nangamatay sa dalanon, daghan nga mga pag-antos. So naiusay mensahe nga pabor diha kanato pero di pod makadalas kaluwasan. Kinahanglan pod koreksyonan atong kinabuhi. Ang pagkoreksyon actually Pastor Saliuman, for me, correction is follow the commandments of God. Mao na ginatawag koreksyon. Kag ang grasya nga ginatawag sa mga tao, ang tinuod nga mga tao nga nagrasyahan, mao ang mga tao nga nagtuman sa Ginoo. Tama. Moadto ta sa sunod nga point sa ato nga discussion sa ato nga leksyon ini nga semana is about the yoke of iron. Kini nga kahimtang sa gisgutan sa atong leksyon, doon na kini dako nga simbolo. Apan sa di pa ta mo hatag og mga pagtulunan, pastor, akong basahon sa ang Jeremias,
Kapitulo 28, mga bersikulo 1, paingon sa 11. Tanaw nato kung unsa ang gisulti sa balang kasulatan may tungod sa kang Jeremias o sa kang Ananias. Uno, niana gihapong tuiga sa ikalima nga bulan sa ikaupat nga tuig nga si Sedekias mo'y hari. Si Ananias nga anak ni Asor, usa ka propeta nga taga Gibeon. Misulti kanako didto sa templo. Gisultihan niya ako tubangan sa mga pari o sa katawhan. Sa ato pa, ang guni, face to face guni. Versikulo 2. Nga ang Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel nag-ingon, gikuhaan ko gahom ang hari sa Babylonia. Muna numero 1 nga point. Ngayang gisulti sa mga tao dito nga, ang Dios naghatag ang Ananias nga kuhaan na niya gahom ang hari sa Babylonia. Versikulo 3. Sulod sa duha ka tuig, dadun ko balik nganhi ang tanang kabtangan nga gikuha ni Nabucodonosor gikan sa templo o gidala ngadto sa Babylonia. Ato pa ang ikaduha nga point. Pagkasunod nga duha ka tuig, kung unsa man tong nakuha, ibalik. Nya kisa may di pod malipay ana. Amo na ikaduha nga mensahe. Bersikulo 4. Dadun ko usab pagbalik si Joaquin nga hari sa Huda, anak ni Joaquim. Lakip ang tanang binihag gikan sa da. Oo, kuhaan ko gahom ang hari sa Babylonia, ako ang Ginoo may nagsulti ini. Muna ikatulo. Nga ang hari nga nabihag, yung dalhong pagbalik. Nya kiwa man ni sa mensahe ni Jeremias. Nga ang Jeremias, mauni, mahitabo. Wala man di ba? Okay. Versikulo 5. Og mingon ako kang propeta Ananias, atubangan sa mga pari, mauni ang reply. Mauni ang gisulti ni Jeremias. Og sa katawhan dito sa templo. Versikulo 6. Mao kanay akong gilauman, naglawom ako nga buhaton kini sa Ginoo og tumanon niya ang iya tanan. Mong gipamulong og dadun gayud niya balik nga nigikan sa Babylonia ang tanang kabtangan sa templo ug ang tanang tawo nga iyang gipamihag. Apan, versikulo 7. Pamati kamo sa isulti ko karon kaninyo og sa katawhan. Mao na ning gisulti pod ni Jeremias. Versikulo 8. Ang mga propeta sa karaang panahon sa wala pa kamo ako, nanagna nga may gubat, gutom ug kamatay nga mahitabo sa daghang mga nasod ug sa gamhanang mga gingharian. Versikulo 9. Apan ang propeta nga managna nga adunay kalinaw, mailhan lamang nga sinugo siya sa Ginoo kung matinuod ang iyang gipanagna. Kamay gubot mo yun. Versikulo 10. Onya gikuha ni Ananias ang yugo sa akong liog, og iya kining gibali. 11. Og miingon si Ananias atubangan sa tanang tao, ang ginumingon nga sa ingon niining pagiha, balion sa Ginoo ang yugo nga gisangon ni Nabucodonosor sa liog sa tanang nasod, iya gayud kining himuon, sulod sa duha ka tuig ni anang tungura mibiya ako. Maunay imong ingong counterfeit nga mga kahimtang nga gihimo ni Ananias kang Jeremias. Pero ato lang taon Pastor Salyuman, napo siya prophecy. Napo? Ato may prophecy po siya. Pero ang problema sa prophecy dili mao sa prophecy ni Jeremiah. So aton day bantayan no. Atong bantayan sa mga tao nga nagdala pud mensahe sa maingon ani. Dili ingon nga 100% false ang ginadala. Napoy porsyento nga tama. Pero sama sa gisulti ni Jeremiah sa atong ibasa bago rang Jud, nga ang tinuod nga manalagna kung unsa gisulti, it will come to pass. Pero ang dili tinuod nga manalagna, ang gisulti dili na siya mahanabo. So ato nakita din although nga human naman to, pero ang tinuod nga natabo, ang gisulti ni Jeremiah maong tinuod, ang gisulti ni Hananiah dili jud siya tinuod. Mauni usa ka panig-ingnan sa atong kapanahonan karon. Ato ipadayon pagbasa ang bersikulo 12 paingon sa 14 kun unsay sunod. Kapitulo 28, versikulo 12 paingon sa 14. Okay? Wala magdugay giingnan ako sa Ginoo, adtua si Ananias ug ingna siya. Nga nag-ingon ang Ginoo nga mahimo ang pagbali-bali sa yugo nga kahoy apan ilisan kini niya og yugo nga putaw. Ni putaw ha. Versikulo 14.
ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang Dios Israel nag-ingon nga iyang sangunan og yugong putaw kining tanang nasod og sila mag-alagad kang Nabucodonosor nga hari sa Babylonia. Nag-ingon pa gani ang Ginoo nga bisan ang mga ihalas nga mananap iyang paalagaron kang Nabucodonosor. So bisan pa og mabali ni Ananias ang yugo nga kahoy, apan ang Ginoo ni ay yugo nga putaw nga walay makabali. Muna usa ka dako nga punto nga angayan gid nato ibal-an nga ang pagsunod kang Ginoong Hesus mahinungdanon. Dinhipod gidugang Pastor Salyuman nga ang yugo nga dili salsalon, iron, gibutangan sang yugo nga iron kani pagpamatuod kung unsay gisulti sa Dios mahanabo jud. So dili kung mabali ang yugo nga dili salsalon, ingon sa Ginoo niya salsalon, tistingin ni siya balia. Kani siya nagpamatuod nga kung unsay gisulti ni Jeremias, sang Dios diya kay Jeremias, matuman gyud siya. Bisan pa nga katong una nga yugo nga gidala ni Jeremias, kahoy kag maputol ra, ingon sa Ginoo, kana kung maputol, tagaan ta ka sa dili maputol aron masabtan ni Hananias nga ang gisulti sang Ginoo tinuod kag dili siya bakak. Mao na nga importante gyud pastor nga mo surrender ta sa Ginoo. Dili ta maghimog atong kaugalingon nga kabut-on, kundi atong isubitar kaniya ang tanan. O kita magpaabot kung unsay gusto sa Dios nga ipatuman kanato, dili ang atong kaugalingon nga mo'y atong tumanon. Isa pa, Pastor Salyuman, ako nakita din, ba? Na ginatawag din ng open defiance. Kay ang pagsultihan ay magod nila face to face. Napoy naminaw nga mga tao sa ilang pagkuan ba? Sa ilang pag-istoryahan ni Hananias, tubangay jud duwa. So kabalo si Hananias sa iya pagkatao nga dili siya tinawag sa Ginoo nga prophet. Pero nagkuan na siya nagpretend siya nga prophet siya. So karon face to face gi-define niya ang gisulti sa Dios gikan jud kay Jeremias. Ang ako lang nakita diri partner nga Pastor Salyuman nga dapat nato tagaan og pagtagad sa ato nga pagkakristohanon. Kung unsay gisulti sang Ginoo diha nga tinuod diha kanato, unta ayaw na nato kana balihon. Kay ang pagbali usahay nindot sa ato gibati kay uyon man sa ato pero ang pagbali sang tinuod nga kita po nagbali, open defiance diha kay Hananias, dili jud maayo. Ang resulta Pastor Salyuman, patay jud si Hananias. Kalaglagan ni Hananias. Madto ta pastor sa katapusan nga points atong lesson, trusting in lies. Dili ni sayon nga makasalig ta sa bakak. Ma-deceive ta, dili baya sayon. Sa gamay pa ko, partner, ning adto ko sa among lungsod kay Fista man to. Gamay pa ko, mga siguro primary pa, dili pag dako. Nangayo kog kwarta sa akong nanay. Tagaan ko niya 25 centavos. Kani adto kay tag 1 centavo pa man. Naganahan ko nga unsa na cotton candy ba na? Muna akong paliton. Naunsa ba nga before ko makaadto sa cotton candy nga naghimo nga murag kabuhi bisbitaw na, di ba? Nakaagi man ko sa usa ka lamisa nga iyon ani. Naay mga tao po. Nya may tansan nga tulo ka buok. Nya naa dihay liso sa tansan nga katong giana-ana. Bata pa mo ko, I can still remember. Nagtan-aw ko. Nalimot ko nga mapalit ko ni adtong cotton candy. Hintaya man ang mga tao diha. Di, sugod kog taya. Uy, nakadaog man ko. Nga ang akong pagtanaw dito gid ang liso. Sa diha nga nakadaog na ko mo konhuna nga mubiya ko. Akong giubos ang akong kwarta pagbutang kay nakaunahuna gyud ko nga ang kadtong gitakluban na sa tunga. Nya kidaghan pud ang nagbutang. Ang akong 25 centavos nga puhunan. Wa gyud ko kakaon og cotton candy kay na-deceive ko kay akong unahuna na sa tunga. Pastilan pag-abli diri man sa wala nga side. Mao na nga dinhi sa kinabuhi
dili gid angayan nga madisib unta ta sama sa mga tao nga namati sila kang Hananaya. Kay nakahibalo sila gyud nga si Jeremias gisugo sa Dios kana suko gani sila sumala sa mga leksyon sa maagi nga mga panahon. Mao po na karon sa atong presente nga panahon nga kinahanglan gyud ta mamati kung unsa gyud ang tinuod nga hulagway sa sinultian kaysa giingon nato nga bakak. So sa ato nga leksyon Pastor Salyuman nga we cannot deny the fact that in the last days ang mga tao maghigugma sa binakak na ang kunsay dili mao po ng ila pilion. So ato na dapat butang sa atong pangunahuna sa atong mga kaigsuonan nga una-una to nga kana siya matabo sa kaluwan nga pang-adlaw pod. Daghang salamat mga hinigog mga kaigsuonan o kigalaan nga kamo nagapadayon sa pagpamati nining atong tulumanon lesson preview. Hinaot nga Ginoo magapanalangin kanato nga makakaton kita sa insakto ang kamatuoran kay sa mga bakak ug malingla kita, magaampo kita. Amahan nga langit nun, daghang salamat sa makigayonan imong gihatag kanamo. Tuguti nga sa matag panahon makakaton kami nga ang imong mensahe nga tinuod nga ipadala kanamo mao kini magahatag kanamo sa pag-ilang ikaw mong matuod nga Dios. Daghang salamat sa imong pakig-uban. Nagasalig kami gini Hesus nga manluwas. Amen.